Alas 7:51 na may kalandag na sa tubag pa ng kumanuban. Parayon ta sa unahan, kagahapong adlaw mga katropa. Pirmado na, mga kaigsuunan, ang mukabat ngadto sa, pila ni? 6.7 trillion pesos by tumatagingting. Thank you! Maraming salamat. Sabi nakuha sa ato ang budget mga katropa. 6.7 trillion nga budget by alang sa 2026 nga fiscal year mga kaigsuunan. No? Kini mga igala nga pondo, no? Gidahom mga igala gilauman nga makapausob kuno, makapalambo sa kinabuhi mga igsuon sa matag Pilipino. Oh? Gipaygayon mga igala ang to be exact is 6.793 trillion pesos na budget. Mao ni may igala ang pinakadako nga pondo sa tibuok kasaysayan mga igala sa Pilipinas. It's the highest funds. Grabe. O kini mga higala mo ikawaton. Grabe ka kwartahan na may higala. Busukol na kwartahan sa kalibutan ang tao nga makakawat nining punduha bay. Busukol na mga higala sa ila Bill Gates. Ila Elon Musk. O kisa na mga kwartahan sa tibuok kalibutan. Makapadaga na nigpila ka gobernador. Tindakua may galas kwarta. No? Gipaygayon ang seremonya sa pagpirma mga igalas Malacañang kagahapon. Enero 5, 2026 mga igala. Human nalangan og jutay ang pagpirma sa budget gumikan kay gisusi kuno kini pag-ayo mga higala sa pangulo. Gani wala na kuno anak kuno sa Malacañang nagpasko mga higala ang pangulo. No? Para lang yun mga higala nga mabuki-ki yun pag-ayo, mawi-wi yun mga higala ang pundo. Bullseye! Bullseye! Gibuki-ki, giwi-wi o gibulikat pag yun mga higala pag-ayo. Mao daw na siya mga katropa. No? Matod sa presidente, ang budget nahisubay sa medium o long-term development plan Bullseye! Bullseye! sa administrasyon o nakatutok sa pagpamuhunan sa katawhang Pilipino. Duda ko ana may galang nga statement. Kinsay gihimong puhunan ang katawhang Pilipino mga igala. Bullseye! Bullseye! Kita na to sa resulta. Kita na tas ending ani. Ang dakong bahin may galas pundo gigahin alang sa edukasyon. DepEd. Dako kay si DepEd mga igala. Kahimsog sa panlawas. Kahimsog sa ato may galang health and food security mo nang dako ang agriculture. O ang proteksyon may galas katilingban og pagmugna og trabaho. O ni mga igala mga butang nga gitutukan. Suma may galas palasyo. Ang budget magsilbi kuno nga pundasyon alang may galas sa mas inklusibo. Moingon tag inklusibo, inclusiveness in English mga igala. Malangkubon. Buot pasabot mga igala nga apil ka. No? Apil ko. Sa kalisod. Pero sa bahin mga igalas kwarta, wa tay labot niya. Ayaw na mong dahom. Wa tay labot niya na mga igala. Marilo Cañete, mayong buntag Sir Arnel. Karon pa mi saad ni Marcos pagpirma ni Marcos pakpak ang mga buaya. Tiba-tiba na pod ang mga katawhan sa Pinas mo iluoy. Mo gaingon ako gani ma'am. Nga kung kining 6.7 trillion mo ikawaton. Na ijara. Naliman ka kadakuan ang amount bisag 1 trillion ray mawa na pod. Paldo-paldo na naman. Ang dakong bahin may sumalas palasyo, no? Ang budget magsilbi nga pundasyon alang sa mas inklusibo nga kalambuan
o mopalig-on sa ekonomiya at tubangan sa mga hagits kalibutan. Basta, tiyaw mo na. Bullseye. Bullseye. Ipainomdaman sa mga higala ni Pangulong Marcos ang pagpalabang sa budget sugod pa lang sa mas lisod nga buluhaton ang saktong implementasyon o pagsiguro sa accountability. Bullseye. Bullseye. Direta karon sa implementasyon. Ang kawat dili pa na mahitabo diha sa pagpirma. Ang kawat didto na ni mga higala mahitabo sa implementasyon. Pero marukoy kaayo ning ubang mga kongresista kay butangan nila pamaagi daan nga makakawat sila. Mo nang naay mga unprogrammed appropriation. Oh? Mo na may gala nga dunay mga budget nga tag 2 million pampalit rag bond paper. Para sa Kongreso mga higala. No? Ngayon lang ginagamit yung uban nga kwarta ani, bayad mga higala sa mga keyboard warriors sa mga troll farms aron nga modapig didto nila. Bullseye. Bullseye. Panggabaan pa untamos yung pag-usik-usik sa kwartas gobyerno. Bullseye. No? Kilatan pa untamos yung kabuang. Di, tinuon bitaw, imagine na bay. Kanang 6.7 trillion magigsoon kung tarungon lang yun na. Dili pa baka mga higala mapundar yun pag-ayo ang Pilipinas mga higsoon. Imagine na ako no. No? Ngunit akong hagit karon mga higala sa atuang gobyerno. No? Sa gobyerno karon o sa gobyerno sumaabot may galaw kinsa man mo. Bullseye. Bullseye. Hinuno ang may gala nga ang atong nasod murag usa ka ginikanan. Nga bahalag nagkagidlay mga igsoon. Nga bahala na mga higala og naglisod. Nga bahala may galag nagilaid sa tumang kapitos. Nagsampila sa kalisod mga higala. Mangita og mangita yun gyapong pamaagi nga makautang, nga makakwarta. Aron nga naay pondo mga higala. Aron ni ka pa eskwela sa mga anak. Aron ni ka pa check up sa mga bata. Aron ni ka palit og sininang bag-o mga higala. Aron ni ka besti aron disente tan-awon may higala ang iyang mga kabataan. Bullseye. Bullseye. Ingana ang Pilipinas, ingana ang atong nasod mga igsoon. Ingana ang plastada sa atong nasod. Bahalag nagkagidlay, bahala na may galag lisod. Mangutang para lang yun ay pondo. Kay ngano man lagi mga higala para natay makaon, para makapaeskwilag mga anak. Ha? Unya kawaton ra mga higala. Perting luuya. Bullseye. Bullseye. Di ba? Ihubog-hubog ra. Imagine na daw, ang imong ginikanan, mangutang may gala, magkaupos-upos sa taon may gala nga sinilas, magkaupos-upos ng sinilas turko si paningilya. Ang imong ginikanan, mga higala, mangutang para ipa-eskwela nimo, unya ikaw kag ipa-eskwela karon maghubog ra ka. Dili ba na sakit pamalandungon? O, sama ra sab na may gala sa tong nasod, mangitag pamaagi, kay di naman gyud pwede nga gamay ang budget. Ha? Di na gyud pwede nga gamay ang budget kay dako ang panginahanglanon sumuna karon ni tubo na gyud may higala og 6.7 trillion ang atong budget mga higala. Ha? Pero unsaon man Mumitang gwardyahan nato. Ha? Mo nang gwardyahan nato kay buhi pang mga kawatan. Wa pa natuman ang kining pangandoy ni Cara David. Kung matuman na itong pangandoy ni Cara David mga higala, mahurot na sila bingaw ng Pilipinas. Kung matuman na to, gamay na lang, mabilin, medyo safety na ang kwarta. Mabalaka ba taana? Yes, mabalaka ta nga naman. Naapa di ang mga kawatan. Samtang naapa di ang mga kawatan, naapa yung chance sa may galang mawa ng kwartahan. Kaya mangita, gyapon na silang pabaagi, magigsoon, paunsa nila makawat ang pondos gobyerno. Bullseye. Bullseye. Kana mga tawanan na, mataan pas pinya na asa na may gala papuhal. Mangawat gyapon na. Mangawat gyapon na sila magigsoon. Bullseye. Bullseye. Ilaron, pamantaan ng mga live streaming. Ilaron, pamantaan na, daghan kay mga pamaagi na sa gobyerno makakawat sila. Daghan, as in daghan. Alas sa 8 na may kalantag na sa buntag. Tristan Gulay, maayong buntag niya. Bullseye. Bullseye. Oh, kini karon mga higala. Sa kinatibukan, ang 6.7 trillion nga budget gilauman
nga magdala og mas lig-on nga suporta sa mga nag-unang sektor og mas lapad nga oportunidad alang sa mga Pilipino. Unsa may gihatag ang pagtagad diri may galapag-una? Ang atong edukasyon. So kung ang atong edukasyon ba'y nakabahin og 1 trillion, naapa ba'y rason nga naay eskwelahan o naay mga bata nga dili pa maka-eskwela mga higala gumikan kay kulang sila sa classroom? Naapa ba'y rason mga higala nga naay mga eskwelahan nga dili matabok? Naapa ba'y rason mga higala nga naay mga eskwelahan nga kulang sa mga building? Syaro naman. Syaro naman may gala, 1 trillion ang budget sa education. Paamoton, gihapon ninyo mga ginikanan o electric fan. Abi, insuryahan na. Di na siguro, oy. Maabot nag 1 trillion ang budget mga igala para sa DepEd. Maamot lang gihapon may kurtina. Adi na tingali, oy. Diba? Matag eskwelahan karon na naman yung TV. Butangan mag yung TV, matag classroom mga igala. Oh, hapit naman madaot kay kanapin nimo kaning mga touchscreen karon, mga flat screen nga TV dong. Mga labayable man na. Oh. Labi na ng mga Google TV karon, ug di nimo na sige gamiton na madaot na. Mao rin na bulak-bulak na lang gina diha. Pura na nagdakong cellphone oy. Di mo na gamiton berme daot na. Kana mga igala, pagkadaot sa uban kisa naman puy mo kami na pod. Mga ginikanan na pod. Syaro naman. Mga katropa, sa kadakos budget mga isuon, naapag yun gyapoy mga bata nga wapay malingkuran. Okay, amo aga ni mga igala diya sa kuano. Among mga kabataan diya may gala sa may Bisayan Village. Diya sa may Tagum City High, diya sa Mangga. Hapit na ko na presidente man ko sa room diya, wala may meeting ko. Kaya pagka human sa project, wala na po may kinahanglan na po. Oh, wala may project. Pag naay project, meeting na sad. Wala may project ron, so wala. Human naman project, nakadeliver naman yung bangko, bench type. Tulo ka buok. Nya gahi pa kay paamuton in taon, makasabot po ta. Gahi kay paamuton ubang mga ginikanan, 100 na kay ito amutan. Para na ako siguro, gamay rang 100, pero para sa ila, dako na. Oh. Yaw-yaw sa 100. Unya, mupatad og STL mga higala. Sobra 100. Undagin na ninyo ng inyong sugal-sugal. Bisa baga ng mga legal diya nga mga STL. Undagin ninyo ng inyong mga sugal diya. Otro po na kamura giluko ana. Legal man o illegal, undagin nyo na mag-patronize na. Awara gud ng kapila man mo na kadaog. Kanang inyo bang daog, mas dako pa ba na kaysa inyong pilde? O mas dako ang pilde kaysa daog? Ang tawag na, daog-daog. Ayaw ilaom na inyong mga kaugmaon o katong paginabuhian ng mga STL, mga luto-luto diya. Sikaran pa ninyo ng mga STL diya. Ay pa. Otro po ng kapalisod, mga igala sa ato ang kinabuhi diri. No? Sugal mo guna, no? Ay mo kuan na. Mo kontrata ng mga sugal nga nasa screen ya, kanang sagdan na nato ng mga sugal nga mo turok mga igala diha murag mga uhong. Mo kuan? Kini mga igalang mangagne. Wala gyapon na mga katropa. Ya po ato mga kaigsuonan magsigig panakop aning mga kapalasto. Ano na pong kapalasto mo'y dakpon? Kato mga financier, wasa ba dakpe? No? Now, balik ta sa eskwelahan mga igala. No? May araw ra gyapon sa kuha ng mga sugal-sugal. Ayaw nyo isalig ang ginabuhi ninyo diya mga igala. Kay wala na, way ayo na. Tinuod lang. Bullseye! Bullseye! Ang mga tag-iyag, mga igalang mga financier ana, mo'y nadato pag-ayo. Mo'y nadato pag-ayo. Kamo, kitang pobre, kita mga Pilipino, gihimo ra gyud ang kapital. Mingon ka nga, 20 raman tong akong gipatad katropang aril. Tinuod bitaw, 20 raman. Pero hunaw-naa, 1 million mo kabuk naghatag og 20, di perting kwartahan na nila. Nanay makadaog, pilay padaog, nabutang talang sa kaadlaw. May lag na padaog, may galang maabot og 1 million. Di kaabot oy.
Alang siguro mga igalas mga 100 ana. Isod ba kay nadaogon? No? So kinsay na dato? Operator mga igala sa mga STL. No? Operator mga igala sa loto. No? Sila rin na kwartahan mga katropa. Ikaw diya, alam magka mo nang ubang mga driver na to diri sa Tago mga igala, mahal na kay singil. Ha? Mahal na kay singil mga katropa. Sa ilang mga pamasahe, ano man? Muapit pa man sa STL. So, kami inyong ibala. Mahal kayo singles mga pasahero para namo ikapatad. Niyang makwartahan og samot ang STL. Kabuuang ninyo. Binawa! Alas 8:06 na mga higala. Oh, balikan nato ng edukasyon. Sharo naman. Sa kadako mga higalas pundo sa education karon. Mga kaigsuunan. Ha? Ang atong mga kabataan o ang mga ginikanan mag-amot paghihapon ta og kuan diha, kurtina. 1 trillion naman kapi ng ihatag mga higala diha. Gawas pa ni ana, Sharo naman dili ta maka-come up mga higala the best nga education system sa Pilipinas mga kaigsuunan. Bullseye! Bullseye! Kay mo ni ang panukaran sa tanan. No? Sharo naman, di ta maka amugna mga higalag edukasyon o sistema sa edukasyon nga mo'y muhulma sa hunahuna sa mga bata, kabataan nga mao'y paglaom mga higala sa atong nasod. Tudloy sa siguro ninyo nagmaing pamatasan ang atong mga kabataan. Dili nato ipag-grade 1 kung di ka basa. Di ba mo man atong sistema sa DepEd? Oh, dili ka grade 1 kung dili ka basa. Kinahanglan makabasa. Makabasa lagi pero kung may batasan po. Binawa! Kada ka bata nga na ron. Yan ka ng pamatasan katropang Arnel dapat itudlo man na sa ginikanan. Tama man na. Kisa man buanga mga igalang ginikanan mo tudlo ka buanga na yan anak. Pero it would be best if itudlo sad na sa eskwelahan. Gitudlo man na katropang Arnel lagi pero murag ka ng part lang siya sa Oh. Kaya naman, mas pressured academically ang bata. Oh, tinuod na. Mas pressured academically ang bata. May galangan naman, kinder pa gani. Di man ka proceed, o di ka basa. No, di ka proceed mga igala. Ako siguro may igali pa buto, di ka proceed, di ka balo mo ampo. Ha? Di ka proceed, o di ka balo manawag Ginoo. Di ka proceed grade 1 kung di ka basa. Kanya usaon ni mo ng 5 anyos, mapugos ni mo na. Ako tinuod lang ka basa. Maka-straight kong basa, 7 years old ako ba? May magkagsiyo si Rizal, ka 3 anyos pa, mubasa nag-Latin. Si Rizal. Rizal man to, kay genius man to. Kita mga igala ka, ginamos atong kuan. Ginamos na mga igala ato ang kuan. Oh. Morning glory, sir. Shout out Bisayan Village, Purok Ipil-Ipil. Naglanog. Happy Trickings. Oy. Good morning! May buntag ninyo diha. Alas 8:09 na, mga igalantag na sa buntag. Di ba? Onse atong plastada sa itong edukasyon, mga igala. Bisa tres pilot, oh. Mga kinder na to diya. Oy, imong anak, di yung kabasa. Paunahon yun na to, pabasa. O pa'y klarong pamatasan. Mas importante yun sa ato ang kabalo ka, mga igala, ang mga nagpalisod sa mga Pilipino, mga nangawat sa gobyerno, puro ba yung edukado? Puro cum laude. Di punggol na. Ang presidente sa Pilipinas, ron gamoy nakaingos kalisod sa Pilipino, mga higala. Graduate, mga higala dito sa Harvard. Asa na napita, mga higala ng tibaghan na. Diliin taon na, mga higala, graduate sa mababang paaralan ng apukon. Graduate in taon na, mga higala, mga di kalibre, internasyonal, nga mga eskwelahan, mga igsoon. Pero nga nung may nagpalisod sa mga Pilipino, abi ko bag edukasyon ang sagot na tong lahat, mga higala. Ang edukasyon, o ato mga higalang eskwelahan, perfect unta ba nga, kuan, no? Kanang pag-umol sa pamatasan sa mga bata, tinuod, trabaho na to ng mga ginikanan. Pero hinumdumi, nga dako nga oras, ang mga kabataan na sa tunghaan. So kung what is missing, wa man taan na narbaho man ta, dapat maumol sa na sila dito. Di ba kumingog, sundog-sundog taan ng mga hapon o unsa ba. Pero mas maayog ato na silang tudluan dito pa. Hugasan ako yung plato ng mga bata na mo diagon. Tudloy ra gud na nya patulugan nag-alauna no. O pud lagi problema kay bisag sa mga classroom guba man po mga lingkuranan. Tinuod.
Kung dili lang ning Tagum City mga higala, wala lay programa ni Mayor Oy nga sige panghatag og bangko. Daghan pang way bangko mga higala nga mga high school diri mga higala sa Tagum. Tinuon na bay. Oh, dapat DepEd ba uaw ta na? No, dapat pasalamat mo sa mga local government nga kanunay mo atiman mga higala sa DepEd. Pero ang atong kalampagon ani ang tuwas kauluhan mga higala. Grabe ang bureaukrasya oy. Naliman ka karon 1 trillion. Dili na ni billion. Trillion ang budget may gala sa atong edukasyon. Syaro naman. Ha? Syaro naman mga katropa. Mga hungog lang gyapon ang mga mahimong product ni. Diba? Mga kaigsuonan dapat makaproduce na tag mga Pilipino bay nga kanang kaantigong muna huna sa iyang isig kaingon dili kay inigpatong sa gobyerno. Ha, karon. Naanak ko diri ron. Unahog hire ang parente. Mamago ni sa Pilipino bay. Ay, konsihal na ko ron. Oh, unahog hire mga higala si Agaw. Oh. Unahog pagka dugay-dugay sa politika, no nasang asawa nga ikaw na po'y dagan day. Ay, pastilan dolor. Good morning! Maing buntag diha, kunti na lang. Oh. Diha sa may Bisayan Village, Purok Ipil-Ipil, naglanog-lanog. Happy trick sa may buntag dito diha. Good morning! Good morning! Si Sir Antonio Jojo Tijones, maing buntag. Si Kitsa pa man mga katropa. Alas 8:12 na mga higala. Ebenezer si Chico, maing buntag katropang Arnel. Always ko naminaw imo programa every morning, Surigao City. Oy, may buntag dia Maradjao na pagpanalinga di don sa Surigao City, sir. Ebenezer si Chico, kumusta dakaw? Surigao nun to, sir, ha? Alas 8:13 na ay mga mensahe diri. Dahil lang na mensahe diri mga katropa ako sa ning hatagag pagtagad kadali dong. Nay ko andre, nay nag-message diri about STL. Kining STL daw ba? Gagmay daw kay mong sunilduhan daw anang mga trabahante ninyo diha. Sir Arnel, mga STL na nga dato na og maayo. Tapos ang teller bisag pili wala daw. Why mga benefits? Sobra 12 hours sobra uy. Sobra mo lang. Ang sweldo 350 lang. Asa man na diri sa Davao? 350 ra din yung sweldo ana mga tao ninyo nga 500 man atong kuan diri. Oy, tarungan ninyo na mga STL. Kaagi kayo, sikaran ko man ang inyong boot. Pila 350. Luuya ko sa mga kuan. Luuya ko sa mga kuan diha. Teller. Unya sugod buntag hantod magabi eh. Hantod alas 5 ba na? Amanya alas 6 na eh, no? Kay abi ba yang draw ana mga higala no? Kabig ba gyud? Di ba para sa una may higala hay alay nga kay isarat na mag-draw. Karon do nga, kapas ba nang hay alay do wala na. Wala ka pa sana, no? Bata pa man ka dong. Tiguhang na gid ko kay ang resulta sa resulta sa masyaw ko ang pamanamos kabayo. Buanga eh. Alas 8:14 na may magsanton plus gold mo para di mo mga high blood diha mga higala. Ay tarong nga bitan ninyo mga trabahante diha kaya iyara mo bato ka na inyo sweldo diha 350. Nya mababad ng mga tao diha sulod sa isa ka adlaw. Wa mo pang kilate diha o pang gabae diha nang sa mo. Bullseye! Bullseye! Alas 8:15 na may gala kadyot lang. Balik ko human lamang niini ginhawas ako kay pero ganina ra ko diri si Damila.